Hi guys, maayong hapon sa inyong tanan. Di ako karon sa Balingwan kay magpalit ko sa bugas para dito kang Riri. Kay ang baka malagito sa ilahan ni Riri, sila ang nag-atiman. Nya blessing kaayo kay nabuntis na pudsad ang baka. Karon akong palitan sa duha ka hapsak na bugas. Ya dito ra ko sa atbang magpalit kay mo'y request ni Lilin nga adto daw sa atbang magpalit sa bugas. Sakay ko di sa kuan ilalilin nakoy kay ga bugas nada ni si Kling Kling guys akong silinan nga kuan guwapo ha beto ito gato ra ko magkuan ha napakoy atuan dadto ala hapit ako malubat guys ay Ginoo ko wala ko nadala ang isa ka kuan wala ko nadala ang isa ka battery. Si Kling Kling, dili day ali ni Kling Kling. Wala jud nadala ang isa ka battery. My God, sayang naman. Nya naghatod-hatod ko sa mga order nga beauty products sa Ma Florence. Nahalinan ko karon sa isa ka set tapos isa ka sabon ang nahalin sa ako karon. Nya ato ta dito sa atbang kay imo si Lili dito daw sa atbang magpalit. Try na to. Hi madam. Good afternoon everyone. Labay ko. Ato ta ila ni kuan. Diya sa atbang. Ilahan ni GP. So salamat kaayo gid kay kuan. Buntis na ang baka niya. Pagka pila ka buwan, mga anak na dayon. Ana dayon tay akap dai. Tabok na ta kay walay sakyanan. Medyo hangin-hangin diri sa amo siguro na ay bagyo. Diri ta magpalit. Nya. Mutana tanani og pila ang kuan. Bihapi ang akong paliton kay patsada pud sa. Ini battery ni sila diri power bank ni siya dani na tanong Boss, di mo na badya pula? Ha? Di mo niyari rin? wala yawa pila ang kuan kani ni happy 1,080. 1,080 duha ka buka kuan duha ka kuan hapsak 1,080 Naku nadala isa ka battery Ginoo ko sayang naman ay ana pa manda duha ka buok aqua darling Mga kapin niya. may daghan bugas dani guys kami siya saan siya nga bugas Ito lang ako privacy na lang. Jasmine ang pilit kay tag 48 ang kilo duha ka hapsak Diyan pa kay mama kay uwang kausap kay sigarilyo. premium Valencia rice Valencia rice mana ka madam Karon ang bayad dito sa karon ang bayad kuha na ko duha ka hapsak padani ra ka madam duha ka hapsak na Jasmine happy Happy daw. be happy dam duha ka hapsak be happy duha ako ada na my loves kanya ko duha ha
Di ako nadalhon. Okay. Kargaran ako sa tri-cup, guys. Salamat, madam. Dira ako darling. Mangita sa rin kukuan sa tri-cup masakyan. Hindi mo ko power bank nalimutan. Shhh. Oh, shhh. Kabulakan. Nako ikarga bugas. Ha? Patag mo. 25. Ha? 20 naman na dia 25. 25 di balik kuan tanan. 100 na lang. Ha? Ano ta? Dara man dana sa kuan ilan ni Abar? Ya sa Pedrogen? Wala diri na sa ubos. Lang sakte. Duha. Oh, siminto day. Ha? Oh, siminto. 150? Kapag kabalik na to, sa Europe ya. Oh, sige. 150 kuno guys. Alik diri kay ikaw dani magpasaan. Ha? Nana. Kira. Oh. Kana may love duha. 150 ang pamasahe guys. Oh. Oh. Kana. Usog ang hangin dili guys. Sige. Ah, yung mana day yung mga Ha? Mario? Mario di ay mga buwan. Doon sa bukid. Diha ra ta sa kuan man. Dili ra mo abot ato ila ni Celestino. Ayan natin. Ayan. Oo. Ayan sa kuwan. Roll naman. Nanay bugas. Yan ang haksak. Dato ni Agi, ang gipalit na ako kay Yang Chow. Ang ipapalit din Yang Chow. Kaya pagka pilmirong abli, matsada pa daw siya kanon. Kaya pagka dapit na sa tunga-tunga, lain na ang kuan. Lain na ang dami. Timura na. Sabak, tuwa nila na sakti. Manang karon ang ipapalit kami. Gani man pud sa dang akong bugas nga gigamit dito sa bukid. Mura ko motor dito guys. Yan ang motor. Pero okay naman sad kay ngano na puros naman sad ang baka. Nasa ilaha. Nya palitan pa to na kog basic kay basic. Riri ka. Palitan sa basic. Kani power bank na lang ni siya. Kaya akong ginalagay ng beauty products na hali naman. Akong gato dito sa Talisayan daw dito sa Labinig. Kaya pagkakuman, nagka-online ko dito sa ilahan ni Kagawad Padillo sa King Sabaw. Ayan ay ko nagpalit sa bugas. Kaya pa man ko natuto. Alas 2 na. Buat ang pamasahe. Iwan, hindi ang pamasahe. What's the Dutch office?
di ana. O, di ara akong bayad, pamasahe. Palihog na lang ko alsa rayon ha. Aman, kani? Dato balay, ikas. Okay? Na si Antonia, nagkalindagan si Antonia. Oh. Lah, maligsan ka, Day! Baka magasagasaan ka. Lah, lapas man. Lapas. Hawiran mo, Day. Kasi papasaanin ko yung isa. Na, sana. Di ako ang isa di. Bangili, basig magdagana na hinuna pa yung sa ubos na. Impas. Basig magkuan ba? Di ako ang isa di. Ay, sige. Halika na, Day. Hala, wala akong napili na ano, Day. Pan. Wala, ang iring cute kaayo, Ginoo ko ang iring ko. Butak. Gana lang. Sara ka buk mata. Oh, diri. Atong Ha? piring. Nang isara may mata. Oh, nabutak. Nabutas siya. Wala siya yung mata. Ala, wala siya yung mata. So, di ana, guys. Ang bugas ni Richmond. Sagid dyan eh. Wala pa nakatubong yung mama? May kagikan din na. Ha? Diri man ko ganina. Abim na ko gulay tao na aday ka diri ka ganyan di ay. Agoy. Amin. Please, mami, please. Natulog man ni. Bilis na, mami. Natulog man ni ah. Ha? Natulog man ni. Ay, natulog di ang Richmond di ay. Ali. Kami, mami. Ali. Hadlo ka? Ha? Ali. Hadlok siya, guys. So karon, ang akong kuan bugas para sa ilaha. Muni ang katapat sa baka. Ali, Day, sulod, Day. Wala kang nag-eskwela di ay, Day? Lo. So di ana ang Ang iring. ilahang bugas. Ha? Ato ning isulod kay basig mag-uwan, masalisihan na siya. Si Lilin wala diri. Tuas si Lilin dito sa kuan. Sa bukid dani nga nato ibutang kay para pag abot ni Lilin makita din niya nga naanay bugas. No, thank you so much kaayo guys sa inyong tanan. Daghan kaayong salamat. Hala, Richmond. Ang Richmond. Ako sa day ni i-charge ang akong kuan kamera kay kuan. Kapit nagkalubat. Ang Richmond. Ali dali di. Ali mami di. Ali. Hi guys. Okay, murang sa disiniyo nga ag sali kuan. Hi guys. Ali dali miyo di. Nakabuhi ko no ang baboy among dakpo ni Saysay. Alisay. Hala, ginuko. Hala, wala may kuan say. Hikot. Lawan sao man ya? Wala may hikot. Tawagin si mo mama. Basing maglakawan ni glayo ba? Okay ra kung naay pisi. Nya kay wala may pisi tanawa. Ipasulod lang ka ni Say sa kuan say, tangkal say. Tawagi sa imong mama. Tingnan ipadali kay ang baboy walay kuan. Walay pisi nga. Ikot pa kabi. Ala dagan kay hinog sa marang ko. Iboy na idagan hinog sa marang boy. Ala say wa na naglakawa na say. May lang di ni maglakaw og layo. Ala. Sao na lang kani. Hala to ara. Di. Hala say. Nahurot gining tanom dani karon say. Dako na ring baboy dani oh. Hala. Napuwas ang saliog. Na di man ni pwede nga. Di ni pwede dakpo nato nga kuan. Na maglakawa na ginasay.
Ala sayang kay mga okra. Nangagwang ani mga okra say? Al. Nangagwang na oh. Agay sayang nga kaayo. Ladagan ra ba unta kaayo guys? Ala sayang kaayo. Kuanin na kuanin ni Lilin. Hala say nag-adto na dito sa silingan say. Hala. Sayang yung okra. Na ingani pa lang kuhaon na. Kaya napares dani oh. Wa na. Guwang naman ni siya. Agoy pagkasayang makaayo. Sayang kaayo. Napunsad kamuti taps si Lilin dani oh. Paborito na kuning kamuti taps. Nya. Anak ta sa balay ni Janice, wala pa ni ang balay ni Janice na kuan guys. Na kuan nila. Na asikaso. Torang baboy mag-ato gina sa silingan karon. Dira ilahang balay hala. Gipulpog man lagi ang kuan. Iwin. Hala gipulpog man lagi ang kuan. Ngano gipulpog man to dani? So gipulpog nila diretso CR lugar ni. Wala lang ta to pulpuga di ay. Pwede raman to. Kay ingani. So diretso CR. Basin i-close nila dana. So pwede ra sad siguro. I-close nila dana. I-close nila dani. Dinhira din agi sa gawas ang ilahang kuan. Dinhira din sila agi paingon sa CR. Kay pwede man ni dani extensionan paingon dito. Nya diha paingon. Diha ang ilang CR, diha din ilang lababo or dito ang lababo, dito ang dirty kitchen. Diri din ang kuan. Patsada siya guys. At least semento. Sementado siya. Na nag-alindahon na sad. O na si Riri. Mana sila. Nakaabot na sila. Na kinahanglan ginagbahog. Kinahanglan yun nagbahog. Kay ala ang mga talong na sad nililin. Oh, dagko na sad. Lah, diyo. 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 Gisunod diyo. Diyo. Na. Ay, kinukuha na ba ito? Ha? Naputol siguro iya liog. Aw kuan? Naputol ang sa liog. Unsa nga baboy na si Budak? Anay. Muna wala pa na pangasawahan? Burus na? Munang budak? Munang atubanga sa kuan? Sa upanan lin? Ha? Sayang kay mo okra da. Dagko ra ba kayo lin oh? Kani talong. Sing magwang na sad ni. Dili daot. Di man turta gani ko gani ha. Ako kwa ko. Aga. Kani? Content na ni guys. Pwede ni tortahon man. Nag-atad unsaon ni pagkuha di man ni ngani unday da. Ha? Patay sali no. Kaya magguwang, guwang naman gaya di siguro niyo. Pwede guwang? Ala, ang ukra sayang kita. Guwang naman? Guwang na. Sa ukra? Pare puro naman na dagko. Asa? Gagmay kayo? Gan butang sana ada nak guys. Nya. Kani Dani Lin, pwede na ni Dani? Namay talong unod oh.
Dali ra kay si agkakuan da. Nagturta ko ganiha. Nagturta sa kagtalong ganina. Dani ra gyapon ka nagkuha. Oo. Napa may dagan kuan nin oh. Kana ang agay daot man. Giulod na niya na ba. Kani nga ni? Na. Kani isa. Kana isa ko din. Muna buntis na. Buntis ni tanan baboy, baboy. Katurong isa dili kay sige pangasawa pero di magkabros. Katong isa. Mm. Si pangasawa di kabros. Muto hangara ito sa upanan. Mm. Wakwak siguro na. Dasin. Wakwak na guys. Kasi yung hangara di kabros. Wagan din ng animal di ay. Kana buros na na. Kana buros na. Oktubre. October. Permian si mana? Permian October, November, December. 2 ka buwan. Pwede mo siguro sa nasyalin. Magsaad ko na na. Kuan ka buok. Para kumpra ba ni? Para kumpra. Ato ana guys. Ay anad man. Anad man sa day siya guys. Di ka balakan. Oh. Ano magkadabog na yung nabantayan? Si Iboy man. Ano magkadabog? Mi. Siya mi. Wa pa ko nagbali-bali abi na kog si Mimi nga Dudoy iya gitawag. Siya mi. Ang baboy nakabuhi. Pagtanaw na mo ni Saysay nakabuhi gyud. Dito na ba na daplin sa kalsada? Kana? Oo. Kay ugwa na bantay ni Iboy na wa na Si Ibe, hindi mo ito kabantay ba? nagpainguna Ano ko ba? Niya pa hindi na. nag ag-amo lang yung tagdakpon nya wa man dia pise. Kami ya, gago kayo. Guwang mania. Nanay ako kuanlin. Nanay ako bugas to. Na, salamat. Be happy. Oh. Basta kayo bugas. May katong yang chow nga wanda. No, bago lagi yung chow karon. Kasi ni palit mo mun ba? Ang kami ibabaw maayo man ko. Dili tumawang gipalit nako. Dili. Katong ako gipalit. Insakto siya. Siya man to. Princess Bia to. Okay ra siya. Pero man. Yang chow na laing. Ang ilawang ko para mag Murag kuan. gahi ba? Na samot labi nagmabahaw. May eskwela de kakor. Bibi ka Hala. Ano? Di ana may Nagmata na sa DIC Richmond di ay? Sabay mo tingling. Nagmata na sa DIC Richmond di ay? Brand sa bugas kay katong bugas yeah, na yeah. napalit ni momon nga kuan lain man mo mag-init mama hindi na ako si mami nga ang ayaw lang yung siya palitan ni ang suandra tapi na salamat na nila hello morning Kuan man ni mga panamo ka kissing. Dahil ako ni butang. Ako motor to naman sa ubos. okay Dito nag-try ka naman ko kaganiha. Ulit ate. Ha? Ulit ate. ako yung barka Tugbong pa. So karon guys, di ana ang bugas. Silili lagi kay gikan man sila sa bukid. o gikan sa bukid kay dito ko nagkuan kay hinay man signal diri dito ko lang mama basta hinay signal din panabang ko dito Mm. na nakakatulog man ko may magiging katulog kay grabe man gikabugnaw dito tugnaw kayo man Oh. na higda ko lantaw sa kuan ay sus may akong katulog yun nakamata ko alas 3 na alas 4 nya pag mata na ko ana sarili kay nanigway na dahil sa baka Kasi may sakyan di ay. pag uli ni pag man pa sa baka nagbalik siya dito sa ibalikan sa kunya kay na po sa Koreana paabot ni Koreana ay din minarugbong Mm. nya pag uli na mo din higay sa mong baboy nakabuhi grabe Oh. lakang mami Naghamis ang naong nililin ambot ug unsay ang gigamit. Buyag. Ang akong gigamit guys, Maplo-Rens. Ano sa to Skin essentials. Maplo-Rens Skin Essential. Sabon ra ni akong gigamit guys. Nindot untag katong serum lin kay para mawala jud ang imong dani kuan o. Kuan kana ang Di na ko gamit. silili na magud siya milasma ni Agi. Kay ambot ug unsay ang gi-apply ni Agi. Dito naman sa Saudi ti. Wala sa dinhi ko wala jud ko wala ko kanang kuan Milasma? milasma. Dito ko sa Saudi na kuan Pero naa kay gi-apply dito. dili. Akong naon dito kay pag abot ako pila ka buwan na puno sa bugas-bugas, na puno gid sa bugas-bugas na gitagaan ko cream sa akong amo. Mao to Tagaan ko niya cream kay tambal ko sa bugas-bugas na wa man gyapon nawala ang Bugas-bugas.
O mo dayon pagkawala na tong bugas-bugas, mo dayon nagpuli ang kuan. Milasma. Oo. Nainitan day ka dito? Ha? Agkainitan day ka dito? Di mainit kay naram ko sulod sa balay. Oo, niya anong nagmilasma man? Init pa kayo bagting init nya way aircon dito sa kwarto nako kay guba. Ang katong cream mo'y nakakuan. Katuloy dili katuloy siguro ang cream nga gibutang sa kunaon kay migatag sa kunamo ba. Lang kay nang hubag na ako naon des bugas-bugas oh. Ay grabe ka kuan, baguhan to akong naon dito guys kay lain dito kay kung kuan kay abog. Maski nakasasol sa balay, abog. Nakay musulod man ang abog. Mm. Musulod man abog dito sa kuan basta mo haguros ang abog ay sus basta na panira na rin kas bintana kan musulod jud ang abog. Na buyag na pud baya karon o nag wala man sad eh. O ag-anam na gay ko wala, isulay gani sa si katong serum. Mahal man anya wa. Itong serum, Nya 60 gani. mabuhat sa init nagsamot tinuon. Naa gani kay sunscreen nga gigamit da. Kinahanglan pudsad ka mo gamit sa sunscreen. Naasa ko yung sunscreen, nindot akong sunscreen nga gigamit. May lang. Oo. Basig sunscreen nga maka kuan no na. Ay pag inom na may lang kay dadto. Diara ang bugas nila, daghang kay salamat jud kay buntis naman sad ang baka. No? Diyan, Whitening moisturizing. Wala may SPF lagi. Na 90 lang. Pero hindi man siya. Nag-angay man akong lagway. Mura man akong gigamit, sabon daw kanila yun. Sulay na tong serum lagi. Namaningil ko sa serum aw sa sabon. Duha ka sabon, tulo ka duha ka lotion. Nagkalas yun. Duha ka sabon. Salon. Mm. O kung ko ibayan. Nagbayad na ba ako nimo sa 1,000? Nakagipalit ma'am. 160, 160. Ay, ipalit pa man karon sa vitamins ni. Ay, Oy! kate. Unsa man? Ang ipalit ka to, mga ibayad ka gahapon. Ang ipapalit na ko to sa vitamins ni Richmond daw, tubig niya. Wata di ta mabayaran dani guys. Magdata lang ko ko. 160, 160, 160, 160. Upat. Dai kuan na to. Agiuli man nimong isa ka lotion. 160 ba dito 140 mo ko to. 160. Hoy, 180 ganito ang lotion pero kay nagkuan naman discount naman sila. Dapat 180 akong singila to pero 160 na lang. Nga lang sa 150. 160 lagi to siya. 160 320 plus 320 640. Kana na. Oh. Unahin ako sa 500. Duha ka sabon o Duha ka lotion. makalusyon. Oh. Unahin ako sa 500. 160 dito. 160. Pila man 160 plus 160? 320? 60, 160, 200, yeah. 60, 320. Di, 320 plus 320, 640. Pila tanan? 640. 640. Unahan ako ng 500. Tahan ta ka 320. Para. Katunga man. Pag ugma na yung katapusan. Katapusan? Ag-abot ka man sa Kasi katapusan. hindi, makapanlasik ko karong katapusan. Ay, ugma na lang dahil may makalugit ni mi. Nagapit. Pizza 8, maglugit naman mi dito. Sa Dito sa bukid. binantayan? O, Sige. 640. Tanawa ng isang video. Ang may magkaunon dana. Mio. Mio, dagan to sa gawas kao kasada. Amiyo! Mio. Amiyo! Kana, sige, So, paano? di ara guys, ang bugas. Di ara ang duha ka bugas. So, thank you so much kay buntis naman pud sad ang baka. Daghang salamat sa bugas kay di na pud may nahuna sa bugas asa mi kuha sa akong lungagon kay. Pero dako gid siguro ni katabang sa inyo sa dako lida. gid kay katabang may labi na samot na gikaron nga wala pa trabaho si Riri. Nakuan magud ang trabaho ni Riri guys kay ang kabaw nga iyang ginagamit pag trabaho kana ang giilisdan sa kanang bata pa bitaw. Bata pa nga kabaw. Oo, nga dili pa siya pwede nga itrabaho munang wala siya wan gyud karon nga mga buwan wala gid siya income karon wala siya trabaho karon na bali ang among ginakuha ng karon ang ako yung vlog. Oo. Sulturan ako sa vlog niya na kuanan ko kayo nga kanaan giupiran mi ni mami nga ipatiman sa baka nga kuanan ang iya iso sa amo bugas isa ka sako nako kay katabang gid ang bugas nga iyang over sa amo pag ingon niya nga muna nag-ingon naging ko nga oo niya di sa siya sugot kay si Riri mo kunog atiman pero ako nag-oo na ko dayon kay kana pa ba Dako na biya sa niya. Sa isa ka buwan,
isa ka sa akong tunga gid mo kamuti. Isa ka sako to nga. Pero ang katong gipalit diri mo na apa? Naapa. Ay sakto gid isa ka sako to nga. Oo, katong niagi gyapon katong pagsugod gini mo butang sa kanaan isa ka sako. Oh. Sawa pa ka nakapalit na pud si Momon ingana ba nakapalit na pud siya isa Oh, sako. sa ato pa isa ka sako to nga jud. Isa gid. Pero dili siya maabtan jud og kuan. Kana ang isa ka buwan kung kanira. Paano man Budget lagi na niyo. Di sa ingani kung kintay og pagsweldo nimo, palit na lang kadaan og tunga sako kay naa naman dahil ang akong hatagan diri guys either sa 27, 24, 25 or Ay, 26. pagkapalit gid kay ang kahurot naman na siya. Mo lagi nga kada sweldo nimo budget gi kag isa ka hapsak ani. Palit gi kadaan sa isa ka hapsak para wala kay problemahon mag-abot ginagbuwan. Kay kuan man gud kay ang mga bata bawon kaya. Oo. Puun man. Ha? Di. Okay kayo ang kania kay at least nakatabang pod sad. So wala ko nasayop nga dili na ako gibutang ang baka kay kung dito to gibutang hangtod kan wa pa nakapangasawa kay di man mahibaw-an. Wa pa kay sa kuan lang gido kapila gito siya nagugna pag pangasawa gyud na sige ni Riri kuan hantod nga nabridan gid siya. Agdagan gani mo gato na ingon ni ate nga ikaw mabala dagto kung sa imong desisyon di baligya ba nimo ilisdan na ang problema sa ko dito kaya pag ingon nga wa na nangasawa niya ag istorya ko ni mami nga ikaw na bahala dagto imo dito ibaligya kay ug ibaligya niya na wa na may ate manong nga wa na may bugas. Pero napangasawan lagi. Naasawahan na mag-anak na to sa April puhon. Supon po na natay baka puhon. Blessing na pud sad na apuhon. Maunang salamat sa inyong tanan daghan kayong salamat sa inyong tanan. Sa mga suporta ninyong tanan kaybaw na mo og kinsa mo og kaybaw na sad sila og kinsa sila. So salamat kaayo sa inyong tanan. Og diri na ko taman guys. Daghan kaayong salamat. Bye-bye. Bye. Bye-bye, Apil. Bye-bye, Apil. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.